Usa ka apo ni ana sinang imak nanuri og isda nga usa ka bungol. Ug dinhi sinang imak nagkanayon. Isda! Isda mo diha dong! Isda mo diha dong! Day! Isda! Isda mo diha! Dong! Bupan kag isda dong! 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 Bupan kag isda! Sa isda nang. Labas! Ilang kilo? Danggit! Pungula ni mo nang oy. Kaday bata! Mati nahoron! Kaday rin! Kinahoron pa mo! Usa ka buntag ni ana ang bata nangita sa iyang inahan ug ang bata nagkanayon. Ug dinhi Nay! Nay! Asa mo ka, Nay? Nay! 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 Asa mo ka, Nay? Nay! Ako ka rin dong! Nangihi ko dong! Ha? Nangihi ka? Ngihi kalain ni nanay. Nangihi. Kunya, nangutot pa yun. Ay, ang anak ka na anak! Maguwan gani, magdagi-dagdog-dog! Okay ka na rin! Okay kayo! usa ka adlaw ni ana ang bata gitawag sa iyang apuhan aron sugoon asin. Ug dinhi Dong! Patay! Patay! Dong! Patay! Dong! Dali na ko, Dong! May isugo ko ni mo, Dong! Dali! Lo, unsa man nimo isugo lako lo? Sugoon di ka og asin! Ha? Nga, ando ka sa tindahan. Katultol ka sindan nila kahadje. Ha? Matindiro diha, ha? Ato ha? Oh, Sige, pagdali ka to, ha? Sige, kinala di ka malibot, ha? Sige, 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 nak! Sige! sige. Oh, bayad. Ay da! Pagkita ba magkagbayad, oy? Pag-practice, o walay kwarta-kwarta! Ano na? Sige. Atin. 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 Pagdali mo dong! Ah, atukal. Atukal. buntag ni ana ang bata gitawag sa iyang apuhan kaya magprinda og relo. Ug dinhi Maglimto ko sa kong sabit, barat. Bapo, yan, limto kayo. Yan, dahil mo padapi, ano madapihan? Sagdang nagsiglimtyo. Kanda-kanda lang po ko. Ay, nako! Ang iyong kagandahan. Asa naman kami akong apo, ha? Nagpahabol ko sa akong apo. Asa ka na siya? Sus, kabog pa niya ang akong sa amin. Kinahanglan ako ginilimpuhan matag-adlaw. Naghanap na customer. Matupin ako. Napo-kapo. Kanalay, 500. Makapalit. Sa kakilang red horse. Dapat kilang pugla. Okay na kayo na, oy. Buhi, may. Madali lang matay. Ang buhi kong tao ni. Madali lang ni barber lang ni siya. Pero barber's good ni. Asa naman niya akong apuhan. Yes. Kinira ba kong sundang? Sus! Kadaan daw, gini na ako, bayaron. Oh, layo po kayo, photo ng liwo, gani. Taas kayo, makalapos nito yan. Kanina lang, huwag isulti nung kabataan na lagi may aging magabi. Lungkap nga ako ang shop. Diyos na nakadara mo ng kwarta. Kaptan, pato na ako. Asas, putulas ka mo, kabataan na. Nadyan ka, kapatan, putulia. Ay, ginoo ko. Wala naman na akong apo. Saan naman na akong apo? Lolo. Kayo okay lagi ko sa akong giprintahan nga rin, Lolo. Ay, ano na po? Imalo ka doon? Lolo, mutanaw lang ko kung unsa orasa. buntag ni ana dunay duha ka mga bata ang nagkalalis. Ug ang bata nagkanayon. Pagkabalikan ni Romalhot. Yun na lang ang daan. Wag itubig sa panimalay. Way panghugas. Kuya, kuya. Ay, agad kuya. Awa, tanawa kuya. Ang nalagay sa baba kuya. Tabalog ba ni siya kuya? O, aeroplano. Awa, alali kuya. Tanawa kuya.
Uy, tabanog. Ilan ni mo dungukloy. Tabanog na siya yun. Kaya lagi oh. Tabanog lagi na. Tabanog lagi na siya. Kloy. Eroplano lagi na kuya. Eroplano lagi na oh. Pastilan mo, Kloy. Tabanog lagi na siya, Kloy. Eroplano lagi na. Tabanog lagi siya lagi. Eroplano lagi na. Tabanog lagi na hangdag. Ibabaw. Tayo, eroplano lagi na. Tabanog lagi na Ako siya. tawagan, Lucanor. Sige, tawagan. Lucanor. Tabanog lagi na siya. Ay, mga apo. Ay, unsa man na yung ginalisan ha? Unsa na yung ginalisan mga apo? Ha? Unsa? Awa, talaga. Tanawa gilag. Talawa na tayo, Lucanor. Tabanog di siya, plano. Ay kana? Oh. Ay, sus, pastila din yung mga apuha mo, oy! Ang yun ang inahaloy! Nabundagan, yung kanangongo! Mau na siya! Salamat! Oh, sige, okay. So, magpa-deliver mo karon. Sige. Oh, wala lang kay deliver na mo karon. Later. Oh, okay. Ayo. Oh, unsi ato dong. Ayo, namo ginamos. Kukuan ba? Namo ginamos. Ginamos? Oh. Ba siguro ka na ayo dong? Di ba ka ba nga? Overnight nga, nakita ka ginamos dire. Ito naman ko, hindi mo ginamos na. Sige na. Wala na ko sa balaya kay ako aton si Lolo ha. Ay, patay! Unsa man akong gisugo ni mga ginamos, ha? Nakapalit ka ba ato? Nakapalit ka ba? Patay! Unsa man akong gisugo ni mga ginamos, ha? Nakapalit ka ato? Unsa man patay? Nakapalit ka ginamos? Ha? Wala pa mo kapalit o ginamos sa hardware lo. Ang yabagan yung mga buha ka, oy! Wala ginamos ang hardware, oy! Hardware pang kami palit mo, wala ginamos ang hardware! Pagkada ka maayo! Kabatungon ba rin mo bata ka, oy! Tingnan din ka, ato palit sa merkado! Dili hardware! Kakabogo ba rin mo pagkabata ka, ha? Why? Sige magpapadlong! Ang yabagan gini mo, oy! Wala ginamos ang hardware, oy! Ang gina ka maayo! Sus, may gamay gid ka. Ang matpay pa nimo no. Pagpatao na lang dextrose. Kaya mga gamay na ako, anak ko. Okay ka darling. Okay kayo. Sige ka lang og tiktok usa ayaw gayud pagmugto. Nagsiga man imong kalimutaw, isa nagbitbit ka man o bahaw. Kung gusto ka lang malingaw, busa i-open na ang link. Unya i-search dayon ang ECTV Pinoy Fan.